Mao na ang gingon nga in politics there's no such thing as permanent friends sa politics mga kabombo. Namahimong kauban ta karon apan ugma kontrata. Namahimong kontrata karon apan ugma kauban ta. Sama sa nahitabo sa mga politiko sa syudad sa Sugbo nga daw sa nasiak ang ilang grupo tungod kay daghan man ang managan og mayor. Ngano pud ka daghan man ang managan og mayor? Unsa may naa di ay anang pagka-mayor? Ngano daghan man kayo ang mangahas nga mamahimong mayor? Nasayod ta nga daghan kayo og problema ang syudad sa Sugbo. Mura ra kang nangkuha ana og martilyo o nya gihapak nimo sa imong ulo. Nasayod ta nga dinhi sa Cebu City, daghan kayo ang mga reklamante. Bisag unsa pa na imong buhaton alang sa kayuhan sa syudad sa Sugbo, apan dunag gihapoy mga tawo nga mga hinawayon. Unsa gid kahay bugat nga rason o rason nga nagpaluyo nganong gusto man gid sila mopuli ni suspended Mayor Mike Rama, nganong gusto man lang nga pulihan si Mike Rama tungod ba kaha kay way klaro si Mike Rama sa iyang pagka-mayor, mas daghan pa ang istorya kay sa iyang trabaho, o basin wala sila matagbaw sa serbisyo ni Mike Rama isip mayor sa syudad sa Sugbo, sila larga ngadto sa gawa sa nasod, o basin ganahan sila nga magmayor tungod kay basin dinatod sila ilang lain nga mga pamaagi sa pagpanerbisyo alang sa kaayuhan sa syudad sa Sugbo, mga kabombo. Usa ka higayon ni ana akong na-interview si Atty. Joey Dalos sa akong programa ug akong gipangutana kung nganong naaghat kini sa pagdagan og mayor. Matod pa ni Dalos nga iyang gisultian si Congressman Edo Rama kaniadto na Edo, we need younger generation. Batan-o na pud. Dagan Edo, dagan, no? Hinungdan nga iyang gi-encourage si Edo Rama nga mudagan og mayor. Apan dili man mudagan og mayor si Edo Rama. Kay daw sa malipayon man si Edo Rama sa Kongreso, murag ganahan pa man siya nga mang-congressman sa South District, Cebu City, mga kabombo. Unya, gisawayan daw og hangyo ni Atty. Joey Dalos si Raymond Garcia, kay nibalibad man si Edo Rama, so hangyo kuno ni Atty. Joey Dalos si Raymond Garcia nga padaganon og mayor, kay lagi matod pang Dalos nga we need younger generation. Apan nibalibad usab. Nibalibad daw si Raymond Garcia, hinungdan niya naaghat og dagan si Atty. Joey Dalos. Tungod kay gusto niya nga mapulihan si Mike Rama. Tungod kay tiguang na gusto si Dalos og batan-on. Iyang giduol si Edo Rama og si Raymond Garcia, mga batan-on man sa ilang grupo nga padaganon og mayor nga si Mike Rama mag-congress ba kaha o mag-senador ba kaha o basin mag-advisor sa ilang grupo. Apan si Edo nibalibad. O nga si Raymond Garcia kuno nibalibad pod, mga kabombo. Wa may laing option, so naaghat si Joey Dalos nga mudagan pagka mayor, mga kabombo, kay gusto niyang pulihan si Mike Rama kay matod pa may edad na. Apan atong una-unaon nga kauban nga ni silang duha sa grupo si Mike Rama og si Dalos. Sila ra batong dinana nga namiya sa BOPK. Amigo biya kay ni sila kaniadto, mga kabombo, no? Di naman mga decision making si Mike Rama nga dili kauyon si Atty. Joey Dalos tungod sa pangidaron ni ini. Usahay po si Mike Rama mag-meeting siya mga sakop, mga konsehal. Ya day mga konsehal nga muuna og uli. Ingnon ni Mike Rama nga oy asa man ka? Gadali ka. Magduda dayon si Mike Rama nga basin kuno tuwa na speakers, mga kabombo. Kaning Gus Mike Rama kadaghan siya nga di trader mao na nga nanay trust issue sa Mike Rama siya hangga mga sakop, mga kabombo, no? Unya napoy mga decision making si Mike Rama nga wa kauyon si Dalos sama pananglit sa Singapore like Cebu City. Tungod kay imposible man jud kaayo na nga mahimong Singapore ang Cebu City. Gusto ni Atty. Joey Dalos nga walay sama Sugbo, walay susama ang Sugbo, walay kapareha tungod kay naatay kaugalingon nga originality
ang Cebu City, matod pa ni Dalos, mga kabombo. Og tuod man, nakahunat nagmaayo si Attorney Joey Dalos kay buot niini magpapili pagka-mayor batok ni Mike Rama. Hinungdan nga nagsige na kinig suroy-suroy ngadto sa lain nga mga kabaranggayan. Hangtod pod nga nang gawas usab ang mga pangalan nila ni Nestor Archibald, Yogi Ruiz, Franklin Ong nga giinyong managan usab pagka-mayor sa Cebu City karong 2025 nga eleksyon. Unya, ako usab na naobserbaran ang lihok karon ni Acting Mayor Raymond Garcia sud sa tulo ka buwan nga nahimo kining Acting Mayor sa syudad sa Sugbo daw sa ni salida og maayo si Raymond Garcia. Paspas kayo ang trabaho unya action dayon kung naay mga reklamo unya maminaw sa mga yango sa mga kinabag-an. Dani daghan ang nakadaig ni Raymond Garcia tungod kay sayo kayo gihatag ang cash assistance sa mga senior citizens. O ihatag ni karong September 7 mga kabombo, no, September 7 ko no. Unya bisan pa man og wala pa mosulti si Raymond Garcia nga modagan siya pagka-mayor sa syudad sa Sugbo. Bisag wala pa siya announcement, wala pa announcement kay modagan siya mayor sa syudad sa Sugbo. Apan daghan ang nagtuo, daghan ang nagduda nga modagan kinig mayor si Raymond Garcia tungod kay ang iyang lihok, ang iyang gesture, ang iyang performance isip acting mayor sa syudad sa Sugbo pang mayor naman kaayo. Gani daghan siya giusab sa Cebu City Hall nga nakapasuko ni Mike Rama sama sa iyang pakighugoy-hugoy sa CPA, MCWD o sa Provincial Capitol. Nga kini na bang CPA, MCWD o Provincial Capitol, Gwen Garcia, Governor Gwen Garcia, kontra biyan ni Mike Rama. Hasta paggamit ni acting mayor, pagpagamit ni acting mayor sa Cebu City Sports Center atol sa Pasigarbo sa Sugbo, wa sad makauyon sa Mike Rama ani nganong gipagamit ni Raymond Garcia ang Abiliana. Pero atong atngan karong Oktubre sa filing sa COC kung kinsa gyud ang tinuod nga managan og mayor sa Cebu City. Kay dako akong pagtuo nga kining uban nga nagpakita og interes nga managan pagka-mayor nanguha pa ni og pulso sa katawhan kung mubutar ba ni nila mga kabombo. O nya atong hinumduman nga kini silang tanan gikan ra sa usa ka partido, puros in town ni sila BOPK ang tanan mga kabombo. Ha? Puros ni sila mga BOPK, si Mike Rama BOPK sa una, iyang mentor si Tani Osmeña, si Atty. Joey Dalos BOPK sa una, si Nestor Archibald BOPK hangtod karon. Former Mayor Alvin Garcia, ang papa ni Raymond Garcia, na BOPK po ni, kauban sa Tani Osmeña kaniadto. Nagkauban in town ni sila kaniadto sa BOPK. Sabihang si Tomas Pay Mayor sa unang panahon mga kabombo. Perting ligunas BOPK sa una. Bisag kinsay itudlo ni Tomas, padaganon pagka-konsehal, pagka-vice mayor, mudaog. Bisa pag-iro, may padaganon ni Tomas, mudaog mga kabombo. Kay kung unsa isulti ni Tomas Osmeña, ang mga Sugbuanon, mutuuman. Mauna nga, eleksyon 8-8 ang may tabo, 8 daog BOPK, South District, 8 daog BOPK, Konsehal, North District mga kabombo. Gikan sa mayor, vice mayor, o 16 ka mga konsehal, puros BOPK. Kaya nga si Mike Rama, si Dalos, Nestor Archibald, si Raymond Garcia, anak sa iyang amahan, nga si Alvin Garcia, BOPK ni silang tanan, mga kabombo. Apan karon silang tanan, puros mag-atbang pagka-mayor sa Cebu City, mga kabombo. Nanoy dingon nga in politics, there's no such thing as permanent friends. Ang uban mga kabombo nga mga politiko, balin-balin og laing partido gani. O asa ang mas pabor, no? O nya kini si Dalos yang gida mao ning karon partido sa iyang mama kato si Nita Dalos nga fighter pod kayo panahon sa ilang panahon kaniadto mga kabombo. O nya maning grupo nga panaghiusa. Oh,
English nga pagka-istorya, unity. Mo ni klaro nga unity panaghiusa. Dili pareha sa uniting ni Marcos o ni Sara bungkag na. Mike Rama BOPK kaniadto nagtukod og kagalingon nga partido Team Rama. Unya karon naglain na pod gikan sa Team Rama, barog na pod, partido barog. Oh. Mr. Archibald ng Kabombo, BOPK. Si Franklin Ong di ay BOPK man na sa una. Si Franklin Ong. Apan si Franklin Ong mga Kabombo, na-interview na ko one time, ningon siya, human sa election pagka 2022, nagtuo na gid siya nga wa na BOPK, mauto nga ni kuid-kuid na po siya ni Mike Rama mga Kabombo. Pero karon murag ano siya yung kagalingon nga gitawag niya bag-ong kwan, bag-ong sugbo mga Kabombo kay si Franklin Ong. Kaya si Mayor Mike Rama sukad nga na suspenso sige nagsuroy ngadto sa mga lain-lain nga mga barangay sa Cebu City.